Cuy, kita kan cuy. Aw, gamay na durian oh. Chupaping yun, durian ang gamay oh. Terada lah nyo cuy. Kita ang gamay na durian bay. Gamay ya sa durian ay. Kaya pa ni, ano ganyan? Oh, kaya ba oh? Gamay ang durian ay bay. Kitag durian ang gamay ba? Oh, Yawal yun eh. Oh, tepis kayo. Terada nyo lah cuy, kau gamay durian cuy. Chupaping yun. Kuha lang di ba yun? May nga bunga ba? Ano ang puyo dari ini kan kikuan tu. Okay. Kau ni bay? Saya problema ni dah bay. Ni yung wag durian gagmay bay ba? Kalau durian ni durian tu. Kalau gagmay ke ba? Style mà chơi. Kè lang red chơi. Kè lang dah. Libur sa mas kumparm bay na lulu. Tanong ng green kayo, no? Picasso, paping kayo. Ano manok na mo diri, may manok diri. Libur talaga kudri katog taon pa eh. Tapi lah yun bay. Kita chicken beef na bay pagkwapa kayo bay. Tilap-tilap na yung dila lagi bay. Grabe lagi kayo. Oo. Ay, mo ngunig durian candy na bay. Tilawo na mo bay. Uban na bay, takal stool dia lagi bay, pianga lagi bay. Oh, so may ano yun daw eh, kasi problema yun na. Ya, tak gemain durian, papi na. Oh, the best kayo. Tanaw mo ka na bay, kaya ka? Kaya naman stick ka ba stick ka? Ni bambu ni eh. Laku ng matay rin ba? Wala may gusto rin yun. Gamay na durian bay pakaon yung lamik ini. Tapos ka rin bay ki nandikan rin gamay durian hulbo rin bay wala tak iya bay. Wow no bay may wala may suko ka na rin. No? May durian. Tolo na ba kay dupis ka niya ba? Ano yung lataan na tanga ako ng gata ba? Tapos kuha na yung muno ka kamansi ba? Gulayan na ba yung mix katanan ba? Papi niya, meet you. Kiyam ra. Karada mga chuy.